Gibarugan sa kapulisan sa Region 7 nga non-partisan sila o guay gidapigan sa estado sa politika. Dunot kini sa mitumaw nga isyu nga matud pa aktibo ang pagpangampanya sa usa ka retired police general kinsa nagsilbi kaniadto dinhi sa Sugbo. Si Nico Serino sa report. Sa full-page ad nga gimantala karong adlaw, gipahibaw ang gingong pagkaaktibo karon sa pagpangampanya ni retired Police Director General Marcelo Garbo. Ang One Cebu Party mipublikar niini ug mikwestiyon sa gibuhat sa opisyal. Gani mitanyag pa sila og 20,000 pesos sa makahatag kanila og hulagway o video sa matud pa pagpakigtigom ni Garbo sa mga police officers ingon man pagdala og armadong escorts. Gisuwayan sa GMA News pagkuha sa habig ni Garbo apan wa kini mutubag sa among tawag o text. Sa iyang bahin, gibarugan ni PRO7 Regional Director Patrocinio Comendador nga pabilin nga non-partisan o walay gidapigan ang kapulisan. Hinuon, iyang gihulagway nga speculative o way basihanan ang paglambigit sa kapulisan sa gihimo karon ni Garbo. If we try to examine our election laws, this always pertains to actively campaigning for or against any political candidate. And to say, if General Garbo is not a political candidate, then it will not fall under that clause. Dugang niya, dili nila madid-an ang kapulisan nga makikita o makaistorya si Garbo kinsa kanhi opisyal sa PRO7. I have consulted the legal here. Ang gibutang sa balaod, it's actively campaigning for or against. Now, kung makikita, makikistorya, I think that would be unfair for that guy who has served with honor and dignity here in Region 7 also. Giklaro ni Komendador, wa sila scheduled meeting tali sa retired official. Kung tanong na to, if it is a fair warning, ang ato lang sa pulisan nga, we should stay impartial. It should be political, and I believe ang ato mga police on the ground are wise enough to discern what's illegal and legal. Pebrero 23, mibisita sa Sugbo si Garbo sa wa pa siya hingpit nga miretiro pagka Marso. Iyang gihimakak nga nangampanya siya sa mga pulis kay igo ra siyang nanamilit umihimo og farewell visit. Nico Sereno, Balitang Bisdak.